Matod pa sa atong tubag sa Salmo, ang ilang mensahe. Ito. Ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa makaluluwas nga gahom sa Dios. Pasabot kining makaluluwas nga gahom sa Dios, mabati sa tibuok kalibutan. Pero kung atong tanawon, wala pa man sila social media sa una, para sa aning ato karon, dito regito sila naglibot-libot sa Jerusalem, Galilea, ang mga unang nagsunod ni Jesus. O ang mga propeta, dito rasad sa ilang mga lugar, mga kanirasang gitawag nato og Holy Land or kanang mga eryaha diha, libot sa Mediterranean. Pero nganong karon, niya naman sa tibuok kalibutan ang ilang mensahe tungod kay kamatuoran man. Truth. Ang ilang gisulti kamatuoran. Ang bakak mawara man na kadugayan, pero ang kamatuoran maogid nahi mulungtad. Lingiyay mong tupad ing na tinuod ng imong naong, tinuod ng imong naong mulungtad ginahangtod sa gabi, pero di na tinuod sigihan na nimo gritoke kada oras, kada pero tinuod na imong naong, ang imong nakit-an karon mao sa na imong makit-an ugma, mao sa na makit-an nimo sunod semana, mao sa na makit-an nimo sunod tuig. Pero dili gani na tinuod, mag-usab-usab na. Usab-usab ang color, ang porma, ang mga tap-tap diha, mausab-usab. Kung ang ato sang kinabuhi dili tinuod, wa ta magpuyo sa kamatuoran, ang ato sang binuhatan mag-usab-usab. Musta mga ato mga politicians karon, dol-dool na bang eleksyon. Sama na sila matinud-anon o bakakon. Ilhana nato ang mga matinud-anon kay ang ilang gihimong baruganan karon, maura na ilang baruganan hangtod mahuman ilang termino kung ma-elected man, o bisan pa moabot ang sunod nga eleksyon, maura gid na ilang baruganan, bisan pag-atakiho na sila, hulgao na sila, or di na sila butaran, maura gid na ilang baruganan, maunay matinud-anon. Pero kana mga bakakon na mga politicians, mag-usab-usab, depende lag-asang hangin padong. Muna gitawag na itong balimbing. Na kung kinsa gani ang naa sa puder, adto sila mo pabor. Nya kung mawa na sa nas puder, ila na sa nang biyaan, adto na sad sila. Nya usahay, katawanan kay sila. Kaya binilag kitang mga butante wa mag-monitor. Kay bawa mata nga sila sa una diri dapita nya karon di ana sad sila speakers. Nya mga profesional ba na, mga dato ba na, pero way mga baruganan nga klaro. Ang ilang gisulti karon, ilang osbon ini kasunod higayon. Bakakon muna dili mulungtad, latas sa tibuok kalibutan ang ilang mensahe kay ma-check man siya nga bakak di ay. Para gud aning ato mga technology, motuo ba mo nga ang atong technology kasaligan? Kanibang tanan nato rong gipanghimo mga improvements, mga developments nga sa una dili kita kalupad anang hangin. Karon dagko na kay mga aircraft, muda nagtagpila ka gatos ka mga tao o kargamento. Motuo mo nga kasaligan na. Karon ay naibagong nakras na aeroplano. So, mantingali sa usa ka semana, last week, 5 kabuk na crash na aeroplano in the whole world. Ang pinakagrabe ang sa South Korea, niadtong Domingo mantingali to. 179 kabuk patay.
Nya unsa ra gyud kontra matud pas pinaka kasaligan nga report pero gi-question sa gyapon ni bird strike. Kana bang nakasugat og panon sa mga langgam nya nasod ngadto sa iyang makina, may magandar man na kanang nas iyang pako na man na diyang makina, nasod ang langgam didto og maoy miguba sa makina og nakras ang eroplano. Langgam ra. Sa pagsigi na tugtuon ana nga makalupad sa hangin ang eroplano, makakargag bugat kaayo da pag mga missile da pagkuan, langgam ra di ay mo'y makahug ana. No? Sa kanindot sa imong motor, nindot kay imong motor, mahal kaayo tag 1 million, tag pila na ka million imong motor, iro ra di ay mo'y motumba ni mudasdan. Di ba? Ingon ana ra din na ka-fragile. Barko, Titanic, nabuslot ra di ay sa ice. Kasimpol ra di ay. In short, di na lang tamag bakak-bakak na kining atong mga human inventions kasaligan. Inig abot ana sa iyang depikto, makaingon kita di gid ay kasaligan. Mao naon sa may kasaligan ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo ra gyud mo na si Juan, bisag ang tan-aw sa mga tao niya mura na siya Ginoo, niingon gisa dili ko mo'y Ginoo. Klaro na nako. Ayaw mog salig nako. Ayaw mog huna-huna ang ako'y Ginoo. Dili ko mo'y Ginoo. Iya ginanggi klaro, pero karon ato mga leaders sa nasod, sa simbahan o sa gobyerno, daghan kay ato mga leaders way siguro hastaning nagwali magpakaginoo. Murag yug kita'y tag-iya sa kamatuoran o kita nagitag-iya sa kinabuhi. Hasta sa mo mga ginikanan, di ba? Mura mo Ginoo sa inyong pamilya. Nga malatusan lang gin inyong mga anak tungod kay dili mo tuman sa inyong pulong. Ana, ngilingya imong tupad. Inawa jud ka kapangasaba sa imong mga anak. Nawa ka kapangasaba. Oh, mura man ka Ginoo. Ang pari sad samot ng obispo, mura sa mga Ginoo sa ilang mga katungod. Gipangutan ako, padir, wa jud ka kapangasaba sa sakristan. Gipangutan ako no. Wa perting kasaba. Mao na constant renewal. Atong usisahon atong kaugalingon, unsa mang mensahia ang atong gisangyaw. Ang mensahe ba nga nagtug-an nga ang Ginoo mo'y manluluwas, o ang mensahe ba nga nagpasalig na ta nga kita'y manluluwas? Usok ng mga termino diha sa ato mga politicians, nabudol ko no, nabudol sila. Kana bang mosalig ka, unya inig resulta di ay the opposite happens. Porting tamisas pasalig, daghan sa kay mga babae nga nabudol, tamis kay pasalig ang lakip, tukhangon, paghuman suka-suka, buwa na mo tunga, so magsige na lag pamalikas. Magsige na lag panunglo, may ratag, mamatay kang buanga ka. Ang nagi sa uban, gipangasawa gyud. Pangasawa, unya dito, sus, kusugad ang mga bit. Sus, nganong nasugba man ko aning panuway dako. Ibawaan pa na akong maod ay ni batasan ni buang-buang. Ay kabalaka mga babae, daghan sa mga laki nga nahimong bana sa mga buangon nga mga asawa. Purtis ang kusugang mga bit sa mga asawa karong uban. Sa kinsa na lang sang laki ang kuyug-kuyugan. Usahay maka-apil pa niyo usahay. Oh, ana. Mga bakakon, nga naman, kay kita na may nagpakaginoo. Muna, dinhi sa atong unang pagbasa, giklaro gidinhi nga matod pa ang bakakon kana giyong moingon nga si Kristo dili Ginoo, nga ang mga pulong ni Kristo dili angayng sundon
depende lang kung muhaom nato. Ang gusto ni San Juan, kita to'y gasulti diri, si San Juan, ang gusto niya nga sundon gid nato ang Ginoo. Makasunod ba ta niya? Matod pa niya, yes. Nganuman, kay dili na mo kapamakak, kay gibubuan mo sa Espiritu Santo. Pasabot, kung maminaw lang ta sa Espiritu Santo nga mosulti nato, unsay angayng isulti, unsay angayng buhaton, di kita matumpawak sa bakak. Muna karong panahon sa eleksyon, mupili naman sa ta, atong ampuan ang atong pagpili. Dili lang nato sige haglantaw-lantaw kung kinsa to'y manghatag kuno, di mas kumutuog na ay manghatag kay wa pa madyo ko kadawat manghatag. Hapit na lang ko mamatay siging apil aning eleksyon, wag ni tonol nako, pero imo sila na ako no daghang ni tonol karon na ba naawa tubag mao lagi na awa man tingali. Dili na lang tamutuan ang mga tunol-tunol, pasalig-pasalig, unsa may atong tuuhan, pangutana sa Espiritu Santo. Kining iyang binuhatan, Lord, kining iyang mga gipanulti karon. Doon na ba ni kamatuoran? Maingon din ng Espiritu Santo, sulay lagsubay ang iyang track record sa iyang pagkatao. Ayaw tuo sa karon. Sulay sad og suta ang gahapon og ang kaniadto. Dili gani siya permanente sa iyang baruganan, biyae na. Dili gani maayo ang iyang binuhatan kaniadto, nya karon ikalit lag ka maayo, ayaw nagtuhoe kay mabudol ka na. Ana no? Nya sa inyong tanaw naa ka tay maayong pilionon karon? Kamo na magigo, pangutana sa Espiritu Santo. Di ta magsalig sa gipangsulti lang sa tao, kay di ginakasaligan ang tao. Unya sa atong ebanghelyo, si Juan giklaro niya pagsulti nga ang musunod kanako nga di gani ko takos mutangtang paghubad sa higot siyang sandalyas, wa ninyo mailhi. Naa diha tipo ninyo, wa ninyo mailhi. Pasabot ang Ginoo di ay kinahanglan sad atong pangitaon. Ila-ilaha gyud. Ngilingay mong tupad ing na nakaila nakas Ginoo. Ngutan na ba? Kanus amo nagkita. Kanus amo nagkita sa Ginoo. Daghan na to, wasad kaila. Nya ako gini sige hagbalik-balik aron masud gini sa atong hunahuna nga matod pas Ginoo, unsay inyong buhaton sa labing ubos, mao nay inyong gibuhat nga rinako. So kung gusto natong mailhan ang Ginoo, anha ta mangita niya sa labing ubos sa atong katilingban. Bitan na din ka ng mangayo nato dinhi nga mga diin na sila gikan, ngayog bugas, ngayog tambal. Ang akong iangga ana, mao nun sa nag-itawag diri sa atong mga staff, Father, naa si Jesus. Daghan lagi kay nang papel kay ato man na silang pasuwaton. And then diyan na say mga Jesus, Father. Nako, so di jud ko mulakaw kaya bisag padong na kumulakaw naibutang papel dito sa lamisa kay pirmahanan, Father, si Jesus na pirma kay Jesus kasabaan niya ta ni Jesus. Ana, mao na kining ato mga slat-slat para gini ni Jesus. Di ba? Unsa man, tuo mo dili. Nya namalit na mog slat. Okay na. Ngay gamay pa kay tagalin I know ato pa to tanawon ang bangko. Atong SBF dag para man ni Jesus. Kinsa ba mga Jesus? Ang atong mga panday ang nagtrabaho aning atong kumbinto nga 14 taong bulingitag mga naong tungod anang abog. Nya nabayran na to sila pero
ang nag-shoulder ang atong contractors niya, wa pa man nato mabayari atong contractor sa kompletong bayad. Sumurag yapon sila si Jesus nang inahanglan. Muna, padayon tagpalit ang atong SBF DAG, 47,250 slots pa ang atong halin, napay 12,750 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Nasa ni siya 16 slot challenge nga tag 8,356 na ang ato sad nga nadawat. Salamat sa Ginoo. Ginagmay pero naagyoy ni increase. Unya ang atong Santo Niño's Healing Gifts kaning is in HG, ang atong halin 9,944 na, napay 30,056 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Karon raning January or February 1 kutob ang atong pagbaligya ani, kay ato maning gamiton adtong Christmas, nagamit naman nato partly niya karon nining atong Santo Niño nga festival. Naasa ni siya 25 slot challenge nga tag 2,500 per challenge. 140 na sad ang atong nadawat. So atong pakpakan atong mga slotters, salamat kayo. Nya kining atong YouTube channel ato gining suportahan kay adtong November nakadawat tag 211,000 kapin, ambot ka sa December, pero karon kay January ato na sang sigihan og support kaning Padre Siano Ubod, no? 213,000 atong subscribers. Sige lang gid mo anig like, share ug uban pa, kay ang ato sang income ani ipanghatag nato sa mga Jesus nga moanhis ato. Nya kining tuig 2025, tuig man ni sa grasya, Jubilee year, tuig sa kalinaw o kalipay, aron ato ning masuportahan, maghago ta pinaagi og pagprosesyon sa atong patron dinhi kaning San Vicente Ferrer kada Huwebes sa gabi human sa misa sa alasay. So karon Huwebes maron, balik na sa tag prosesyon. Ato ning gibuhat tungod kay miilata nga si Jesus kun ato gyung isentro sa atong kinabuhi, maluwas kita. Pero di na kita mo ila nga si Jesus ang manluluwas, nya kita na mo'y magsugod og luwas-luwas atong kaugalingon. Matod pa ni Jesus, kinsa tong maningkamot pagluwas sa iyang kaugalingon kinabuhi, mawad-an niini. Pero kinsa tong mawagtangan sa iyang kinabuhi alang kanako o alang sa akong mga pulong, makabato niini. Mao na si atong style dinhi, no? Sige, last nga lingi sa imong tupad. Inasugod karon, kaila na jud kon Jesus. Ina. Kaila na kong Jesus. Igagi ninyo dito sa inyo na dihay mga nagsigig inom, kung saan may mga itawag. Labing ubos man na atong tanaw. Mauna sila si Jesus, nag-inom, upa ito. Nya pagsaka ni mo sa inyong balay, kuto-kuto lang computer, sige pag computer imong anak, wapa ito. Kung saan mo sa imong isulti, si Jesus nagduwa pa. Ana nya matog dayon to, hala si Jesus natog nya inigmata, gigotom si Jesus. Ay mo na sang pakanon, di jud ka musuko. Labing ubos tinuod na kay tapulan, adik ay sugal, adik ayo sa computer, pero Jesus ba yan ha? Di ba? Mao nang ningon si Jesus, gigotom ko, inyo kong gipakaon, giuhaw ko, inyo kong gipainom, etc., etc.